Maayong udto sa tanan mga ka-people. Welcome sa ato ang pagbalik sa ato ang chikahan segment, ang Talk to Ka-people on live. So people of Oroqueta, nakoy bisita karon nga special this day of holiday, November 27, 2023. Sa mga nakailan niya, dati ni siyang secretary sa Barangay Pines, Oroqueta City. O karon mga ka-people, kapitan na jud siya. Siya ang First Lady Captain in the history of Barangay Pines, Oroqueta City. Kap, maayong hapon. It's a great privilege jud nga makaistorya ka nako live. Live jud ta karon sa people of Oroqueta. Nailan ka na mo as secretary diri sa Barangay Pines? For 5 years. Pwede ba ka magpaila-ila sa ato ang mga viewers? For 5 years, no? 5 years. 5 years secretary. From 2018 to 2023. So karon ikaw na ang kapitan. Yes, So pwede ba nimo ipaila-ila mo ang self sa atong mga ka-people watching on live? Mayang hapon sa tanan, mga hapon mga people of Oroqueta. Ako si Kyril, pero mas naila ko diri sa barangay na kay Bulando, Katilosa. Duha ko nga anak sa upat ka magsuon. Akong inahan usa ka magtutudlo. Dere ra pod sa tuwa sa Pine Central Elementary School. While akong papa si Andre Bulando nga mo ay lumad nga taga Pines. Then graduate ko sa La Salle University year 2013. Unsay course nimo ka? Business Administration, major in Operations Management. Business 2013. So alumni ko sa La Salle. sa Lasal. Dayon bata nga 33 years old. 33 years old ako dyan. 33 years old. 33 years old ako. Dayon, Pwede halata, no? charot. Dili halata nga 33 years old. 33 years old 33 na. years old ako dyan. Minyo na ba si Kap? Yes. Married na ko with 2 kids, all boys. Duha Two kids, ka batang all boys. lalaki. Kap, secretary makasaon ano, why you choose nga magkapitan? Sa inspirasyon nimo? Actually dyan, wala siya ingon nga kanang giplano. Na-realize lang siya nako na mudagan ko nga mahimo kong kapitan. Atong naan ako diri. Bali, dito na ko na-realize na murag kaya guro nako ni. Akong buhaton. Kay ang plano is temporary na magud to. Unta nga dili na mo trabaho kay mag-play na lang ko nga magkuan sa ako mga bata. Kaya na plain housewife. So ato actually dili siya ingon nga kuan ba kanang murag blessing in disguise ra siya ba para nako kay katong nga time kanang dili to siya seryoso nga i-appoint niya ako ang kuan kanang anak as secretary mo to nga nahimo kog secretary ni Kapitan Galimbas before. Dayon ana na sa pagtrabaho na dinhi nakita na ko nga murag mao ni akong passion. Mao ni akong Na-feel jud nimo. Na-feel gyud Na-feel jud nimo nga naadjud kay passion of leadership, no? Yes, mao ni ako service gyud dyan. Service. So, congratulations sa pagkadaog isip kapitan sa atuang barangay sa Pines. Thank you so much. Kumusta naman human sa imong pagkadaog? Unsay mga plano, unsay mga Sa karon mahitabo dyan, sa atong barangay sa Pines? Medyo busy mi kay naapamanta sa transition period. Nag-assume office man mi right after sa outtaking. Karon busy mi og kuan lang ka sa mga basic lang sa mga papel nagiklad mi tanan. Dayon moto nga with sa akong bag-ong konseho kauban sa akong mga bag-ong konsehal. Actually bag-o mi tanan. Bag-o jud mo Bag-o tanan mi walay tanan. daan nga Wala yung may nabutang. daan nga Nabalik. So mga bag-o. Bag-o mi tanan, bago ang kapitan, ang bago ako mga konsehales. Hinahinay na mi. Actually gani karon mag-meeting mi kay gipaspasan na mo og kuan ka ng gipaspasan na mo ang mga meetings para daghan biya tang maabot nga mga activities. December plus January fiesta ba nato dinhi. Mo fiesta sa Pines. Mo na among usas among mga gipangandaman karon. Unsay mga challenges pod nga naagian nimo sa before nga nahimo kang kapitan sa labi na sa kumpanya o uban pa? During sa campaign period. Campaign period, mga challenges na imong uban naagian. akong team kay dyan. Kato nga time. Kuan ra mong na ako ato medyo struggle to mumatag sayo no kay dili man ta morning person pero amo jung gikaya sa among team dayon. Kuan siya dyan, nangumpanya mi medyo kapoy pero lingaw. Kapoy pero Nalingaw mi. lingaw. Kay nindot man na bitang magbuhat ka og trabaho nga ganahan nimo.
kay malipay ka, malingaw ka. O mo to nga sa amo ang pag house to house ana akong gipaning kamutan nga mapaabot sa isig balay-balay nga dili kuan ang kabatan-on para mangumpanya. So ako gipa-feel sa ila, gipakita na ko sa ila kung unsa ko ka sincero og ka seryoso. Kani akong gisudlan karon. So mo gyud to amo ang gitagi paningkamutan atong 10 days nga campaign period. 10 days nga campaign period. Ingon nga first lady sa ato ang barangay sa Pines, unsa man ang imuang mga pagabuhaton or atimanon sa ato ang barangay? Unsa may imong mga nakita nga gikinahanglan sa ato ang barangay Pines? Sa ato adri karon dyan daghan gyud. So sama Daghan sa sugod ani atong gilingkuran karon. Sugod sa mga nami daghan mig priority projects, especially ang atong balay kay og sa kuan pa mao man gunay nawong sa atong barangay ng atong barangay office. So sana sa among gi-focus gid karon kung dapat mahuman ni amo ang termino. At least man lang biskag di mi kasaka nami mabilin nga balay sa atong barangay. So mahuman gyud ang ato ang barangay office. O daghan pa like daycare center, may nana dyan dayon. Basic na kaayo ang kanan na lang dayon kuan kanang kalimpyo na lang dayon kay murag ato na siyang i-renew nga atong ipaabot sa atong mga kabarangay Pines nga kanang necessity na siya, necessary na siya nga kinahanglan i-practice gyud nato diri og atwag yung mas ipalig-on ba diri sa atong barangay. Wow, so dagan-dagan gyud ay pug mga plano og tinguha ang ato ang Yes, first ever nga lady captain in the history of Barangay Pines. So far, salamat kayo, Kap, sa time nga Yes, Jan. imuming gitagaan sa people of Roqueta. Higayon para maila-ila ka namo. Labi na sa ato mga viewers diha sa people of Roqueta. Salamat kayo. Bitaw, Kap, na kay mensahe para sa tanang view sa ato ang live karon. Thank imong you message. so much sa ka-people of Oroquieta sa inyong paglantaw karon o pag-support kay Janjan Lim nga usapod sa nga taga Pines nga Taga Pines mukhang ba ako yun ka people. sakop sa Barangay Pines gid na siya, produkto ni siya sa Barangay Pines o taga dinhi gid na siya. Thank you so much sa pag-support sa iyaa o sa tanan niyang gina-cover og iyang mga activities. Lagi, thank you so much, Kap, no? Pero salamat po ko sa Ginoo nga natay first ever nga lady captain in the history of Barangay Pines. Guwapa na, butan pa. Ito, dili na joke. Makita dyan ninyo mga viewers, ang ato ang kapitan sa Pines. Na salamat kayo, Kap. Pasig na kay gusto pasalamatan, i-shout out before ta mag-end sa ato ang live stream karon. First, gusto ko mag-thank you sa tanan taga Barangay Pines sa inyong suporta nga gipakita og ang inyo ang unta nga ipadayon ang inyo ang suporta para sa amo ang liderato karon para og sa kuan pa dyan tinabangay ba Tinabangay. mutabang ni sa barangay pero mutabang pod ang atong mga membro nga aron mo palambo ang atong barangay. Thank you so much og katong sa mga nagkulang og kumpiyansa, nagkulang og pagsalig, dili man ta maka-question ana kay dili man nato sila mo please all the time. Just relax, dayon sit back, dayon watch me serve. Thank you, Kap. Salamat kayo. Thank you, so people much, of Oroqueta. After this live, we will have uban pa nga mga promotions, uban pa advertisements later. So, busy jud hapon ako ang day, no? Pero so far, thank you so much kayo, Barangay Pines. Isa sa itong mga followers, good po, ubay-ubay, mga taga Pines, good po. Let us support po, anak ni Ate Butchay Pulutan, ito, Yes, Kap, si Kukoy. Padong o Malisa. Murag karon sila ning Sugod na sila dula this day. So, good luck, Koy. If you are watching Good this luck, live, Koy. good luck and God bless. Mayong udto Bring sa home tanan. the Thank bacon. you, Kap. Thank you, Thank you, people of Jan. Oroqueta. Thank you. Thank you, thank you.